Subscribe Dinis Managasi Channel. Subscribe mga ignorante. Bok, alo sa... Naman yo. Ikaw ba? Kay ba kang may virus? Sikag laglag. Kung madakpang ka sa tanod. Wa magi kumadlok sa virus sa tanod pahinoon. Bale. Isuga gud nimo. Kung matakdan ka, matakdan pud mi. Mga matay tanan. Ay sos, ay pagkadlok ka na ay. Sayon ran sumpana, mo bakal kag itlog, kaonon ni mondulaw, ay pagkaon ng puti. Ay sos, mama po nang ingon sa mong silingan. Pagkabati na ako, dali-dali po kog bakalog itlog. Ay sos, kay pagkaugma kay di man day tinuod. Sayang-sayang ra ko sa kong kwarta. Ay kinsa man day ang garabon. Ay inyong silingan o among silingan. Aw, amot lang. Murag duda na ako, murag garabon man sila tanan. Isa pa. Gilista ka naman dito sa tanod. Ay kog hadlo kayo ha. Hala, ayaw na lagi pakita. Makit ang kay kastanod. Dakpon gig ka. Pisti kayo, ay kog kuan na ha. Hala kabuk. Nag-ingon ra ba't mong mamagain na ipadakop na lang na kuno ka kay pasaway man na kuno ka singong bahay. Imo kog hadlok yo. Testing Makaptan ko gani na unay gina si Muha. Mili dako ka lang yo. Mudako lang iko yo. Kay bawsang giti ka. Oh, noon sa man kayo? Nagmugot man na imong naong, mura man kag namatyan og iring. Bong, maayo kay diya ka. Nag-ingon ra ba to subok noy gaina na isog pa kuno si Muha. Unsa? Nag-ingon siya ni Ana? Oo, nag-ingon pag siya na hambugon kuno ka kaayo. Pero tinudon ka daw kuno niya, isag ka lang daw kuno kasumbag. Hiwi kuno nimong baba. Pero di lang daw kuno niya dayon nun. Kay maluoy daw kuno siya si Muha. Piskat ay. Nag-ingon siya, Ana? Nya, unsa pa man iyang giingon? Tapulan kuno ka kayo. May lang kuno ka mukaon, kusog kayo. Unya, ingon pag siya na kanaon kuno nimo si Pilo. Tama na yo. Murag makapatay ko aning trabaho ay. Haman ron si Boknoyo. Kipalagot kog maayo ay. Yung lakaw man to pangadto oh. Dira ka lang yo. Kay murag gobot na gini yo. Bok! Puya oy! Kaapoy gani. Undangon ta lang ning trabaho oy. Kaapoy kayo. Apoy gani. Undangon ta ni oy. Grabe ka kaapoy.